Eh, palitin ako. Kape, be. Wala na yung sukli piso. Nanay, sukli piso, ha? Ikaw? Dali, kusga yung tingog ha. Hmm. Ikaw? Ma, ako gipalit. Tadeng! Asab kape. Kape. Ambi na. Gamay sa. Kamay man nimong gibay, kape man akong giingon. Ikaw? Gamay kape. Pagdali. Gamay ako. Dili ka tagawa sa. Badyahan ka. Man. Very good. Man. Very good. Uy. Thank you.